Sa ngalan sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Yugto sa konsagrasyon sa putli nga kasing-kasing ni Maria. O Maria nga putli uyamot ang ilaba kami kanimo danangana sa kalayo sa gugma kining imong putli nga kasing-kasing. Inahimo na mo kining konsagrasyon sa mga diwa sa Papa kuyos mo pag-espiritu sa kanusura. Bikonsagra sa kalibutan sa bilyong kasing-kasing nga mara sa iyong paglasiyang pagkahara sa kalibutan ug inahan sa simbahan. Tipigi ang matagos sa kanamo labing mahal nga inahan ug haranian ang kalayo sa gugma araw na mo mga una-una sa masay mga budangop sa Dios nga mismong gugma dias kastahan sa bilyong kasing-kasing ni Jesus imong anak. Tabangan kami mahal uyamot nginan pagamuman nimong grasya sa paghalad sa buntag pinagi sa paggamit timan sa konsagrasyon nga kanimo nga mga eskapularyo sa Bukid Carmel. Pinagi sa mga puno paglitok sa rosaryo o pagtuman sa mga tulugan sa 5 kaunang Sabado sa ingon nga pagbadsay sa akong konsagrasyon nga nasa imong putli uyamot nga kasing-kasing ang makabot gikan sa Dios ang pagsanto dagsang kangilad mga kadaot pagbaton sa imong panahon kayang gisaad sa panahon sa kalinaw. Maria inan palihug uban kanamo nining pagampo nga mong ihala dinhi usang ubang mga pagampo di kanamo kami nagpag-usab mong konsagrasyon dinhi kanamo usang pagtugyan sa imong putli kasing-kasing sa among kaugalingon o sa tanan nga among nadawat dining pagampo ug ikaw nang bahala mag-apod-apod kang kinsang gusto nimong ihatag. Dayon ang iniog sa Santisima Trinidad karon ug hangtod sa kangturan. Amen. Umari ka Espiritu Santo kuna mga kasing-kasing simong alagad padlab ka na magkalayo sa imong langit ng gugma. Umari ka pinagis makagaw mo pangalihas labing putling kasing-kasing ni Maria ang labing pinanggamong esposa. Pagampo kan San Miguel Arcangel. Labing may mayaong prinsipe sa langit ng kasanduluhan San Miguel Arcangel panalipdi kami sa mga pakigaway dili sa tawhanong kusog kundi batok sa mga punuan ng kamahanan ug sa tanang daot tanggaw nga nagmando nining kalibutan na makibisog patos may espiritu ug iwan ang kusog nga labaw sa kinaiyahan. Umari ka sa pagtabang sa mga tawo nga binuhat sa dagway sa Dios ug sa iyang gituo sa dako nga biligi gikan sa pagpanlupig sa yawa ang balang simbahan nagasimba kanimo isip patrong barantay diya kanimo ang Ginoo katugyan sa mga tinubos ang pagdala ngadto sa langit kusay ampo kami ng Dios Satanas ang Diyos sa kalinaw magdugmok ko Satanas ilaron sa iyang mga tiil aron dili na molipon ng katawhan dili na makahatag og kadaot sa simbahan ihalad ang among mga pagampo diya sa labing taas aron sa walay langan makadaot siyang basaylo dinhi kanamo gapusan dragon kanang karang serpente nga mao demonyo sa Satanas ug iti sa libay sa sumunag dili matungkad aron dili na siya makaangin sa mga naso. Sa ngalan ni Jesucristo among Diyos ug Ginoo uban sa makusganong panawang sa mahal nga Birhen Maria ina sa Diyos San Miguel Arcangel mga apostoles Pedro Pablo sa tanang mga santos masalikon kami sa mga panghasmag ug paglinglas sa yawa. Barog o Diyos patiblaw kang imong mga kaaway palaya sa silang tanan sa imong atubangan ipatpad sila sa layo sa mga aso ipatpad sa hangin sa mga antalo matunaw wada usab ang daotan sa imong atubangan sudungan ang cross sa kinupawa mga daotang gamiin buntog ang leon sa tribo ni Juda ang kaliwat ni Haring David hinaot nga imong kaluoy ginumpot sa dindi kanamo sama-samang dakong paglaom diha kanimo kami naghingiling kanimo ikan kanamo bisan kinsa ikaw ug espiritu ug iwan mo mga impernohanong pundok ang mga daotang sundalo nga nakapundok mga punungan sekta sa gahanan sa gahom sa among Ginoong Hesukristo hinaot nga malangkat ug malayo gikan sa simbahan sa Dios ug gikan usab sa mga kalangian nimo sa dagway sa Dios nga gitubo sa balaan dugo sa santos nga kordero manlulok o mayawa dili ka na makaako paglimbong sa katawhan pagluto sa simbahan pagpantos sa mga pinili sa Dios ug sa laot sama sa trigo ang labang makagagahon ng Dios at mando kanimo siya kinsa siyan dako nimong garbo nangas ka sa pagsama kaniabot siya maluwas ang tanang tawo may balo sa kamatuoran ang Dios nga Amahan nagmando kanimo ang Dios nga Anak nagmando kanimo ang Dios Espiritu Santo nagmando kanimo si Kristo nga pulong na himong tawo nagmando kanimo siya nga nagluwas sa among kaliwatan nga nalupigan gumikan sa imong kasinang pursanon siya mahimong pursanon bisan sa kamatayon siya nga nagtukod sa simbahan ang kaayong batong minandong gangaan sa imperno dili makabuntog kaniya tungod kay nagpuyo siya diha ug naguban ko kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang balaang krus nagmando kanimo uban usab sa gahom sa misteryong pagtuong Kristiyano ang himayang inahan sa Dios ang putli Birhen Maria nagmando kanimo siya sa iyang
mapaubsanon gikan sa iyang pagkawalay buli nga pagpanamkom iyang gidumok nimo pa sa karbuhong ulo ang pagtuo sa mga santos apostoles o Pedro ug Pablo usa ubang mga apostoles nang mandog kanimo. Ang dugo sa mga martires o sa mga Diyos ng panabang sa tanang simbahan nagmandog kanimo sa tinunglang bitin o kamamayawan ang kasuluran na mandog kanimo. Kami kanimo pinakisay Diyos sa matuod nga Diyos sa balaan nga Diyos sa Diyos sa iyang ihatag niyo ito nga nakaroon sa ulo ng matay kung dili makabaton sa kinabuhing dayon. Unong nasa pagsipala sa nga tao gyapang ato ang hilo sa walay katapusang pangimaraot. Unong nasa pagpasipala sa simbahan ug pagpugon sa iyang kagawasan pawas sa tanas tigmon na ubati sa pamitig sa kaaway sa kaluwasan sa tao. At tagilo na si Kristo nga may makapaggang sa imong binuhatan at tagilo na ang usa ka Katoliko Apostolikanong simbahan nga pinaggihan ni Kristo pinagi sa pag-ula sa bililon nga dugo. Yukbuan makagagaw makamo sa Dios kurog bawas sa mong pag-ito sa pulahan ug kamahanan ngalan ni Jesus kiningalan na makapakurog sa impino kiningalan na mga pangalisan sa langit o sa anong mituman kiningalan na nga magkirugi ni Serapines sa lingon ng pabalik-balik pagdaig sa pag-ingon Santos Santos ang Ginoong Dios sa kagahuman. O Diyos pamatiyang akong pangamuyo nga akong pagdangoy may maabot kanimo ang Diyos manaag kanimo uban sa iyang Espiritu Santo. Magampo kita, Diyos sa langit, Diyos sa yuta, Diyos sa kanghelisan, Diyos sa mga kanghelis, Diyos sa mga patriarkas, Diyos sa mga propetas, Diyos sa mga apostoles, Diyos sa mga martires, Diyos sa mga kumpisores, Diyos sa mga ulay, Diyos sa mga danday kamang dayon papahulay human sa kakapis sa litula na ilaing Diyos sama kanimo magbuhat sa tanang butang makita o dili makita nga walay kinatuban mo sa pagsanon kami nangamuyo kanimo nga ipalayo mo kami sa kaop sa daotang espiritu gikan sa ilang palimpong ilang pamakak ilang pamintas mga pandaot intaon ino hatagi kami sa makagagahong nga panabang panalipdi kami sa kadaot kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo amen. Sa mga pamitik sa yawa luwasa kami Ginoo nga ang imong simbahan magalagad kanamo sa kalinaw ug kagawasan pamatiag kami Ginoo nga imong dugmokon ang kaaway sa imong simbahan nga muyo kami pamatiya kami Ginoo. Ginoong Diyos among magbubuhat Ginoong Jesucristo among manluluwas among manalipod ug labing gamanan ug pinaagi nining kaong ginahingilin namo ang tanang daotang espiritu pagpahawa dinhi namo dili na magtintal magdaot kanamo sa sa ngalan ni Hesus sa gahom sa bilog ng iyamot nga lawas ug dugo sa gahom sa iyang santos sa iyamot nga krus ginahingilin namo ang tanang daotang espiritu pagpahawa sa Miguel Arcangel panalipdi kami sa among pakigaway ipailayo gubat ipailayo mo kami bataw sa kadaot ug kabangis sa panulay ang Ginoo makapugong unta kaniya kami paubsanon ng alihang pinagi sa Dios nung gahom imong isalikoy ngadto sa impierno Satanas sa tanang daotang espiritu nga nakalibot-libot dining kalibutan abot maglaglag sa mga kalag amen. Po anghel namong magbalantay kinsa gihatag sa Dios kanamo siyang dakong kayo nangamuyo kami kanimo paglandag kanamo pagbantay kanamo ug pag-aga kanamo sa tanang takna sa among kinabuhi adlaw ug gabi amen. Pagampo sa kagawasan sa tulo akong ibutang ang akong kaugalingon sa atubangan ni Jesucristo mituwa siyang kalandon ako'y sulubong nga madurang gihatag sa Dios aron makasukol batok sa ligmong sa yawa ako gibara og gamiton ko ang kamatuoran ingon bakos ang pagkamatarong mo sa likod sa akong dugan bitbiton ko kanunay nga akong pagtuo sama sa taming kapinaagi niini makapalong ako sa tanang nagsigang nga mga audio nga ipana sa yawa ug ikalo ko ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo gamiton ko ang pulong sa Dios sama sa espada gihatag sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesucristo nga gilansang namatay na panahon kunon kong kaong gapuson kong tanang kagahuman nga daotan sa yuta sa kangina sa tubig sa kalayo sa hangin sa ibabaw sa yuta sa ilalom sa yuta sa kalibutan nga dili makita ako sa nagakuson ang gahom nga nawala mga nahulog mga kalag mga ungo ug mga nagsimba ni Satanas ang kunon ko ang dugo ni Jesus sa kahanginan sa kawanangan sa tubig sa kalayo sa yuta sa ilang mga bunga sa ilalom sa yuta sa kalibutan nga dili makita. Sa ngalan ni Jesucristo ang kunon ko ang pagdumili sa mga kaway nga hisgutan sa paglinglaw pagsultis pagtabang kanako ug pagbuhat ug daotan kun dili magmando sa ngalan ni Jesus.
Sa ngalan ni Jesucristo akong tapo kong kinindapitaw nga ang mga tanan mitambong mga banay ug kauban nga tuwa sa ubang dapit makabtangan sa dugo ni Jesus. Sa ngalan ni Jesucristo ako nagadumili sa mga nawala ang espirituhan ang taguanan mga pundok Satanas ang mga kauban ng tinugyanan ang pagdaot panimalos kanako ug sa akong mga banay ug nagahatag kadaot sa tanang butang nga naangkon. Sa ngalan ni Jesucristo sa katakos siyang bililong dugo akong buka kunugwan tangon ng mga paghimaraw tapok lumay pamarang gapos panghadlok bitik panglila mga bakag pangbalda panglimbong kalingawan makaulang espiritu anong kadinaw espiritu anong kamanduan ang mga sakit sa lawas kalagunaw espiritu nagibutang dinhi kanamo usa dinhi nining dapitaw sa mga tao dapit og mga butang ipasumbingay sa patinugyanan ug ipadala kanamo tungod sa among mga sayop o mga sala. Ako karong ibutang ang krus ni Jesucristo sa akong kaugalingon ug sa tanang kaliwatan mga banay ako nagasulti sa ngalan ni Jesucristo nga wala nang pagbinilway sa mga datong pangsulti-sulti sa kaliwatan ang tanang pangitabo kinahanglan malimpiyon sa bilibong dugo ni Jesus ang Ginoong Jesucristo. Maria Immaculada bisti ako sa kaya ka mukusog sa imong pagtuo langit ng aman paliw pagmando sa mga anghel ug sa mga santo sa pagtabang kanako. Daghang Ginoong Jesucristo sa imong kagawaman akong kamatuoran ako masasanto sa kalawasan ako itugyan ng ministeryo sa Espiritu Santo ug ang pagdawat sa imong kamatuoran bayad sa pag-ayos sa sakit sa mga kaliwatan maya sa among sa Espiritu Santo. Amen. Inahan sa mayong tambag atagi kami sa mayong tambag. Maria isalikoy ko ang akong espiritu gangyoon ko ang imong espiritu. Maria isalikoy ko ang imong huna-huna gipuli ko kanimo ang imong huna-huna. Maria ko ang akong tinguha ug gihatag kanako ang imong tinguha. Maria ko ang akong pagbati ug gihatag kanako ang imong pagbati. Maria ko ang akong kasing-kasing ug gihatag kanako ang imong kasing-kasing. Ug kinatibuk-an ko imuha ug ang tanan ani akan ako ihalad ko kanimo ini ko makong Hesus pinagi ni Maria imong labing balaanong inahan ang Maria ka Espiritu Santo pinagi sa mga agawang nga panganian labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Maria ang labing pinangga mong esposa. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya Ginoo na kanimo bulan ka sa buhay nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria inang ka sa Dios igampo kami makastala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Inahan sa mayon tambag katagi kami sa mayon tambag. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya Ginoo na kanimo bulan ka sa buhay nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria inang ka sa Dios igampo kami makastala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Inahan sa mayong tambag, katagi kami sa mayong tambag. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya Ginoo na kanimo. Bulan ka sa ubay nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria inang ka sa Dios igampo kami makastala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Inahan sa mayong tambag, katagi kami sa mayong tambag. Himaya sa Espiritu Santo. Amen.